Namiligrong manirado ang kapin sa 200 ka mga furniture makers sa Bohol tungod sa kakuwangan sa kinahanglang environmental permit. Usa niini ang furniture shop sa lungsod sa Sikatuna. Kinsang tag-iya nga si Jezreel Takulad ang apil sa gipadad-an ug stoppage order sa DENR. Lakip usab sa gipadad-an ug order ang 20 katuig na nga furniture shop nga gipanag-iya ni Mario Bagot sa lungsod sa Lobok. Kung ipasira, problema niya kung unsaon pagbuhi ang iyang 8 ka mga anak. Samtang ang negosyo sa mag-asawang si Sario ug Maria Violeta Budjongan sa lungsod sa Luway ang gisiradaan sa miaging tuig pa. Delikado nga masiradaan pag-apil ang ubang furniture shops tungod kay wala sila'y wood processing plant permit ug environmental clearance certificate kung ECC. Nunot sa issue, nagpahigayon og inspeksyon si board member Jamie Omentado Villamor, kauban ang taga-DTI Bohol sa mga lungsod sa Sikatuna, Lobok ug Luway. Dinhi ilang nasayran nga kadaghanan sa mga shop nga gagmay nga patigayon ug maglisod sa pag-comply sa gipangayong rekisito kay gikinahanglang mo gasto og kapin sa 100,000 pesos. Kasabot man gyud ta nga mao gyud nay naa sa balaod, so mao na nga ning comply gyud no, dapat gyud siya i-comply, but at the same time kinahanglan gyud ni siya nga naa gyud tay policy review og intervention gyud gikan sa province nga matabangan gyud nato ang atong mga kaigsuonan nga naa sa wood furniture industry nga mapadayon gihapon ang ilahang gagmay nga negosyo.